Good afternoon mga subscribers. So nagkilo nami sa amuang sibuyas. Gikan pa ni sa Mandii, Barangay Magsaysay, Giolngan City, Negros Oriental. So ang presyo karon sa sibuyas diri sa Giolngan barato. 35 to 30 pesos per kilo. So, paano ni? So, hinigo kay Charlie nga mo kilo. Naay pakapi na, Char? Ayaw pagbaat dong para mahalin dong. Kaya di mo ayaw pagbaat, di na mo palit. So, mauni ang amuang sibuyas. Oh, wala maayo pag di na mahalin. Wala man nga. So, maani ang among sibuyas. Kilo. Sibuyas 35 per kilo. Ug mohangyo pwede ra po og 30. So mo ni among sibuyas. So amo ang koko si Junmar. So ayo pag kilo dong. Okay, ug sakto na kilo atong lantaw na. Ipakita nato sa video kay para fair play pagkapini og usa ka guhit. Ang usa ka guhit ana 50 ko na siya. Okay, sakto na siya. Naay pagkapin nga 50 grams. Okay, so mao na siya 35 pesos per kilo nga sibuyas. Okay. Mayong buntag kanatong tanan. So karong buntaga adlaw Sabado, July 31. So nag-harvest mi sa amuang sibuyas. So mao ni ang ika-upat na mong harvest. So amuan ni siyang dadon sa amuang public market. So amuan ning ibaligya o tag 35 pesos per kilo. So mao ni siya ang resulta sa kogi na mong bungkoy. So gilimpyuhan ni bungkoy ang amuang sibuyas. So estimated ni siya mga 70 to 80 kilos. May bawaan doon ni inig abot sa merkado. So muna yung mga sibuyas. So nag-harvest pa po ni karon. So nag-preparar po mi og paniud to. So mauni amo ang cook si Junmar og si Roslyn. So kuan siya miswara ni among gi preparar dayong isda nga gisulod sa unsay gisudlan ng mar? Steel body. Steel body. Steel body nga kuan day sardines. So moro gitaw ni amo arong paniud to.
Pas mo siya kay mo. Suot mo nang kana. So mao ni siya among sibuyas nga Ubo daw. estimated ni mga 70 to 80 kilos. So kung mahalin ni sa tanan, Ubo ka ka. Ubo daw. so makakwarta siguro mi ani mga Gabi rin ba? 2,500 to 3,000 pesos. So daghang kayong salamat sa Ginoo nga gitagaan mi og Kini kita sa bugas mo daw. Ano dong, be? Tabang daw. Ngayon kasi. Mga silid nila, ba ganyan?